Ascorbate Vitamin D3 plus Zinc o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa udto, nagbabalik mga kabisyo, my love so sweet sa tuang programa alas 12:14 na gyud sa kaultuhon. Hala sige, padayon ta sa tuang panaguban. Kaduhang oras, kaduhang yugto. Duyog ta sa pagpahimsog sa gihapon usab pato kanato sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Okay nga magtabang nato sa pagpalig-on sa tuang kalawasan. Tuod kini nga tulumanong gihato kanato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric o luyan dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang usab sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, og padayon ta live taghihapon sa tuang Facebook page DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Products Jesser Marketing Facebook page, and ang ato ang Katok Confession Facebook page. Like, share, follow sa ato ang Facebook account mga kabisyo, my love so sweet, kay laing kaagi na po usab ang ato ang hatagag pagtagad karon. So kato mga gustong muduyog sa pagpaminaw kanato, ala sige manukad kita sa paglanog-lanog, pabati kamo kanato ha. Kumusta ning uban kanato diha karon nga adunay mga pagpitot sa kasing-kasing siguro no? Pitot. Kasi mo niya siya sa ilong. Pitot ang ilong. Pitot ang kasing-kasing. Oh, ano mang lisod makaginawa ng basta pingot lolobaba no? Pingot. Oh, ganyi. Mura po siya sa imuhang dugan siya. Labaw niya kung ganyi ga samukan ka sa imuhang inigugba pero love gyapon nimo siya. Uy, murag sama sa tuang basahon nga kaagi karon. Di ta maglangan lulubaba aniya na ang ato ang Katok Confession. Ako diay si George. Oh, George. Uy, kumusta? Dili na ako tinuod nga ngalan. Ay, di man di ay. Abi na ako. 25 years old. Akong asawa isagyod o isogyod kaayo. Pwede nang matawag og dragon. Sa una palahubog kay ko kada adlaw inom. Mao man po di ay angay lang po siya mangisog sa nimo nyo, ha? Amo inom ka nya tapos yan nara sa balay. Pag minyo namo nausab ko kay sulungon man ko niya sa imnanan. Namrisi. Buros man siya ato, kadlaw na wala pa ko makauli. Migawa siya kay ako kung wala gainom gadula og dota. Wow. Buhay binata. So na pod uyab pa mi wala siya kabalo nga manigarilyo ay ko. Ay hara ko nakapakita niya nga minyo na mi og nahiubos siya ani sa ako ang mga bisyo nga maglisod kog undang until now. Pero karon wala na ko niya giaway. Kabahin niya na. Naapoy adlaw sa unang gaaway mi kabahin sa sweldo. Oh, awayon yung ka, labaw niya kung sweldo nimo nga dapat i-remit nimo siya tuwa sa inyom nyo. Kalas kay kag bright, ang sarap mong tirisin, ha? Kay tungod, ako ang itago ang isa ka payslip. Wala na ko ginahatag ang kantidad niya ato. Ambot og asa siya nakabalo basta kay pag-abot na ako sa balay dako nakaayo siya tingog. Bahin ato nga nahibal-an niya nga gitago nako. Ako amang god giinom ang 600.
600 raman ang kantidad ato pero grabe iyahang hilak og suko kaayo. 600 ra pero pila niya ang gatas mapalit ato, pila niya ang diaper. Dili nyo niya masabtan kaya mas importante sa tanan ang laman ng tiyan. At tayo'y mahubog sinta. Ino mangyapon sa gatas lol baba. Gatas nga makahubog. Mag-away pud mi usahay kabahin sa akong pamilya. Dili siya ganahan sa ako ang mama ug papa yun na pa. Murag away pamilya man sa mukha na. Mantay labot ani madamay ta ni lolo baba. Ganyan madamay ta ni style ni. Laman yung problema ni pasagdan to siguro sila. Pero nasugda naman padayon na lang. Sige ganyi pod. Masuko pod ko. Iyahang rason mo ang sauna paghihapon nga gaipon mi sa akong ginikanan nga wala mi privacy. Muapil sa away ang ako ang mama ug papa. Uy, makirambol po day ang mama ug papa day pod sad. Masuko pod ko. Iyahang rason mo ang sauna gihapon. Okay, so mo to. Ug wala mi sudlan or sudlon among kwarto ug daghan mawala sa iyahang butang. Gikawatan siya og kwarta sa akong igsuon. Yaha binuhi na baboy gihanda sa kasal sa akong igsuon. Grabe iyang hila kay iyaha daw tong gitigom ang halin sa baboy sa iyahang pagpanganak kay baligya manunta ang baboy gyud. Naglalis pod mi ani. Naapod ka sa away namo or naapod ka sa away namo ni apil ako ang ate ug kuya. Palayasyon siya kay tungod nasuko siyang nga gainom ko. Samok bitaw kay niya mag-apil-apil sa away pamilya, away magtiayon yang mga pamilya bitaw nimo mga igsuon. Sabaw niya kay tungod lahi mo ginaiya manggot pag naamos sa kabalay. Ha? Oy, dai boxing lang sir, magsumbagay mo, ha? Wala na ko siya labanin sa tanang panahon away namo. Kay siyempre ako apod biya pamilyang involved. Ug mag-away manggod mi usahay mo apil ako ang papa ug moingon akong papa pusilon niya ako ang asawa or pabutan niya granada. Goy. Di pod maayo nang imuha diya. Kol. Ano dili man nimo dapigan nimong asawa? Mao pod ay nakabawog tik-tik di pod no. Mao po di problema po niya kay mga dapigan po sa diyang pamilya. Di niya og-daog nagikay ang asawa. Mo niyang inganya ang asawa gyud. Mo niyang ako bitaw niyo sultihan niya mo ayaw mo pag pakikipon sa ginikanan sa imong banyaw sa imong asawa. Pagbukod mo kay niya, kapoy kay niya inganya, magbiyantay mo og batasan napay ugangan nimo nga mangimantay kita sa imo. Muhilak ako ang asawa sa kahadlok god kay ex-army man ako ang papa. Inana pod mahubog ako ang papa, maoy jud. O karon naa na mi anak daghan na usab sa iyaha. Sa bagay ra gid sa iyaha lulubabang yung asawa nga dragon isog kaayo kay wa man pud batasan ning pamilyahan ning tawhanan May lang gyud kay kung siguro huyang kayong misis, wala nakulap sa siguro pimente. Mo gyud. Makapanyawag yung 911 play. Mura galikay na siya sa kuha og sa akong pamilya, apil sa kama. Dili ko kabirada kay ato manggod na buros siya, gusto niya maglaag siya sa iyang mama, gusto niya makita ang iyang mama. Unya tawagon siya sa akong mama og laagan kay sige siya bisita sa iyang mama. Kay mingawon daw siya sa akatar sa iyaha mama. Lahira daw unay na mama ang akatar o si akatar. Mag-uol jud siya sa mga storya sa akong pamilya. Muana siya sa kuan na labanan po daw unta na ako siya. Asa man ako siyang labanan. Importante po ako ang pamilya sa ako. Ay, dire ka nagkamali, Kol. Importante si mong dire ka nagkamali. Bisan pag pamilyado ka, bisan pag magkabalintuang kalibutan o pag minyo na ka, dapat tapigan gini mo imong asawa gid noon, no? Oo. Bisa mo yung importante na imong pamilya, nang imong asawa ang kapika sa imong kinabuhi, sumpay sa imong unod. Mao gina permente nimong dapigan, no? Bisan pag imuha pa ng pamilya diha, no?
Naapod time na sumbagan ako akong asawa sa kalagot sama anang mag-inom akong barkada sa amuang tindahan. Wala bayari ang beer, giinom. Ko kay siya gahila. Fruit daw ang iyang puhunan. Ako po biya barkada, di ba? Agoy. Bida na lang. Unsa man jud inyo matambag sa kuha mo. Dawat ko bisag unsa na tambag. Basta tinud-anay lang. Nawadaan na ba siya o gana sa kuha? Usahay mo ingon siya magbulag na lang daw mi kay mura daw siya walay lugar sa kuha. Basinaan na siya kabit. Oy, ikaw pa'y may ganang magsalita ng ganyan? Mao ba ang rason? Palihog tambagi ko. Akong asawa chabi pero gwapa jud kaayo. Puti kaayo. Maayo og mutambok og ayo para wala nay maibog. Og karon sa wayo na ako baboy may ubos lagi siya. Buang-buang may tawanan. Siya pa'y may gana lulubaba nga manginaway siyang asawa nga isog dragon pero siya to nga walay batasan nga klaseng pagkatao, walay respeto sa asawa. Kini may nganing klaseng mga tawhana bitaw, no? Dapat i-seminar siguro mo, 'di ba? Mag-counseling siguro mo sa inyong kaminyoon kung unsagi maayo o unsagi prioridad dapat ninyo, 'di ba? Kay kung musulod mo kaminyoon manggod, dapat ang inyong nahuna kasing-kasing naragyod sa inyong pamilya sa imong asawa magtuyok. Dili nimo pasakitan, anong pasakitan man nimo? Sumpay gini nimo nag-unod, no? Sumpay nimo kinabuhi. Dapat dapigan gyud na nimo. 'Di ba? Imuha na siyang sidekick kumbaga. Kung ikaw po may problema, naapo na siya mutabang nimo. Kung ikaw po kung siya po na problema, dapat naapo ka diha sa iya, pero problema ikaw man. Ikaw patoy may ganang manghinaway nga isog, murag way respeto ang imong asawa. Sa paging batik ikagat pagtatar sa imong misis nimo, ilabi na yung pamilya, no? Ako sinati kay na ako ni, di na ako ni makalimtan nganing kaagi sa mo ang sitwasyon dati lulubaba, pamilya sa ako ang papa, no? Tinawag-daog nila ako ang inahan. Gilabayan pa nila og plato may gani wa na igo. So rag makasulti jud ko lulubaba nga kapoy jud kayo makiguban og taong kining tawag na makiguban sa laing balay, no? Especially kung kini siya side sa imong bana, ginikanan sa imong bana o sa imong asawa, diba? Bisa mo yung part na mo sa pamilya, lahi-lahi ang putnog batasan pod. Mag-away magay na sila diha gani nga bisag pamilya na sila, ikaw pa no nga musagol. Sa lingkapaw ra ka diha pag-abot nimo, kinsa man ni, lahi nagbatasan niya, diba? Nagis lima bantayan sa imuha ba? Mulaag lang ka buhato sa ginikanan, mahimo na kang laagan. At sa kain lulubaba, diba? Gani. Gyud, mayo gyud kayo nga dapat bulagan jud ka kay tungod ikaw pod wa po kay klase nga pagkalalaki. Anong klase kang pagkalalaki? Ayo lalaki? Hindi ka siguro lalaki, doy. Nga ginapasagdan nimo ang asawa nimo nga masakitan, daog-daogon, di ba? Nya tapos sumbagon pag mo, ikaw pa may ganyang musulti nga na sa ikabit. Saon ka nato sa nyo? Pwede ka nato ni sila kuan nga paligirag pison. Papiling victim dayon ba nyo? Kaluoy taong kayo sa inganyang klaseng asawa. Mapugo silang gyud og bago siyang batasan nga mag-inisog kay tungod muraga di kita pwede ani dinog-daog ani nga mura tag samag teleserye. Sa totoong buhay, pag daog-daogin ka talaga ay magsukol talaga ka. Pag hindi ka magsukol, patay ka dahil doy. Patay ka talaga. Pero bitaw, kung di ka masukol manggod, samot silang magdaog-daog sa imuha. Samot silang muubos sa imong pagkatao. Diba? Ako, karon kahit naman kalong panahon niya, dapat dili na ninyo ipugos yung kagalingon pag ang tao bitaw walay maayong ikadalit sa imuhang kaayuhan, walay maayong ikahatag sa inyong kinyabuhi, puros lang kagulanan, puros lang paghilak, diba? So tiyan mo kita mga lalaki, kada hilak sa babae minus 10 kita sa langit niya kada hilak sa babae
grabe ang balos, karma nga pwede niya itong tagamtaman, madawatan. Diba? Kung babiyaan manggani ka, mabulagan ka, mirisi o angay lang yun ninyo. Ayaw mo pagmahay nga maun siya ang kinabuhi sa imong anak. Ang isipon nimo maun sa imong kinabuhi kung magpabiling ka diya. Di pa niya masabtan sa bata karon nga broken family mo. Pero masabtan na niya pag-abot sa panahon nga makasulti siya. May ragid ma. Nagbulag mo ma kay wa mo di po angod ng tawanan Ha? Diba? So naging may nga na lubaba no ang mga salbahison, 'di ba? So kung kinsa patong dinaog-daog or kung kinsa patong salbahison mo patoy murag papiling victim. Dagang kita makita na sa mga tulpo, no? Nga mga problema, 'di ba? Pero actually, gali kay gimi ani nilulubaba kay mga toxic man gud ni siya, ma-absorb ni nato ba. So it's a part of our program o nindot po siya nga story at least makakuha mo og pagtulon-an ni ini mga kabisyo. Okay, kini siya importante po kayo at least ma-aware mo nga dapat sa ato ang kinabuhi, kita may lalaki, kita may mayngon na to kining isog o dapat kita ang responsable labi na pag nanata sa kaminyoon pangatawanan gyud nato ang ato ang desisyon nga nakigminyo ta nga dapat maging responsable ta o dapat ato ang mahalon, igugmaon, unungan, no? O dapigan ang ato ang asawa. Okay, sa katapusan matigulang mo kamura maghihapoy mag-uban, magkaanak mo, 'di ba? Kamura gihapon mag-inunungay sa mga problema ng uban pa. So unsa na lang. So, ana lang siguro alas 12:31 na stress ka lubaba. Slight, that stress is light, ha? Mauna maayo siguro para di ka ma-stress o ma-high blood, or unsa ba, dapat nagtumar ka, kabisyo my love, so sweet. Ini ato ang Calabo Plus with garlic. Kay tungod doon na siya lemongrass, turmeric o calabo leaves. White o green ang color sa capsule niya na makatabang mulibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o uban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimum ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Okay, kinigato ka nato sa Just Sir Marketing mga kabisyo my love so sweet ha. Unya masindot ni siya kung isabay pod nimo ang Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, no? Epektibo kini siya, mas maayo nimong ipares 3 times a day, no? Nga kapsula wala kay angay kabala kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawaan nga ang Calabo leaves, oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body, beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut mga kabisyo my love so sweet. Padayon ta sa unahan, duyog yapon sa pagpaminaw diri sa tuang programa. Alas 12:32 na gyud sa kaudtuhon. Okay. Later on, manamili ta. But before that, mga kabisyo my love so sweet, padayon sa muna ta diri sa tong programa, tutok pakatok sa udto. Kauban ninyo, kini si Mikey Ling. O kinipod, kauban ako ang kasparing partner. O kakupod, ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini, si Lolo Baba ha.